Provera Nutritional Solutions Corporation ang feed mill nga gipasiradaan sa Talisay City Hall tungod kay way business permit naglaraw karon sa pagsangat og reklamo batok sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Ani ang report ni Luan May Rondina, exclusive. Mukapin sa 60 ka mga kawani sa Provera Nutritional Solutions Corporation ang giingong apektado sa gipatumang closure order sa Talisay City Licensing Office Lunes sa hapon. Kini ang gipahibaw ni Attorney Bayani Atop, Legal Counsel sa gipasirad ang feed mill sa Lawaan 1, Talisay. Sa telephone interview, gibutyag ni Attorney Atop nga di makatarunganon ang kalit-kalit nga pagpasira sa feed mill. They will be having a very gloomy Christmas if they no longer have any source of employment and source of income. The immediate closure of the establishment was too abrupt that we were not even able to give the affected employees the required 30-day notice of dole. Giinsister ni Attorney Atop nga hitsas sa tanang dokumento og permits ang feed mill. Subay niini, gitun-an karon sa kompanya ang pagsangat og reklamo batok sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Nag-agree ang board sa gibuhat nila nga kompleto man ta ang papel. The management is contemplating to take legal action. Luan May Rondina, Balitang Bisdak.